Nangandam ng Mandaue City sa kasaulogan silang charter anniversary. Human mahimong dakbayan o sa ka-highlight sa aktibidad ang pagpasugod na unya sa katukoran sa bag-ong City Hall building. Ang report ni Nico Sereno. Sa press conference gipahibaw sa mga opisyales, hanay na ang tanan sa makalihukan karong buwan. Gihandom ang ika-55 katuig nga charter anniversary o pagkahimong syudad sa Mandaue. We celebrate not only the foundation of Mandaue City, but also the countless individuals who have contributed to its growth and success. Together, we will keep advancing, keep striving, and keep shaping Mandaue into the best it can be for ourselves, our children, and generations yet to come. Lain-laing aktibidad ang ilusad gikan sa mga sporting events, concert, food fair, employees recognition ug uban pa. Ang Mandaue Chamber of Commerce and Industry mulusad sab sa makalihukan subay sa Mandaue Business Month. Samtang highlight sa charter anniversary ang groundbreaking sa bag-ong City Hall building diha sa may CICC grounds. Himuon kini ning hinapos sa buwan, maong giapas na ang pagpa-relocate sa mga nanimuyo sa CICC compound. Long overdue government center because we really wanted to have a one-stop shop. If you want to transact with Mandaue, nakakagod sa lugar. Nakita na to ang atong presidensya karon nila biyang gamaya. Nico Sereno, Balitang Bisdak.